The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 28:18-20. Then Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Mark 16:15. And he said to them, Go into all the world and preach the gospel to every creature. 2 Timothy 2:1-2. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men, who will be able to teach others also. Then he said to them, Thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. And you are witnesses of these things. Luke 24:46-48. Acts 1:7-8. And he said to them, It is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Now, before we start our Bible study ining adlaw, sama sa nandan, it is our routine, gikinahanglan nato pagsusi sa atong tagsa-tagsa kalag. Kung pa ba kita'y mga sala, gikinahanglan nga ato ka nang isugid, nga tustubangan sa Diyos nga mahan, aron dili kini mahimong babag sa atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang 1 John 1:9 nga nagamando ka nato, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not confession of your sins. It is using your free will aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Acts 16:31 nagakanayon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magandam tas tong kaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga adlaw nga imong padangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas, askil pa nga among panlihok ug
na pay kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. In fact, we do not deserve to be alive. So, nagpasalamat kami sa imong pagkamantinumanon, sa imong mga saad. Ubani kami karon sa among pagpadayon, pagtuon sa imong kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka na mos balang Espiritu Santo nga mao ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga mga babag nga ni sa mga nauna, aron kami makapunting lamang, makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo, atong mga higala nga bag-o pang mi sugod sa pagsunod ning atong Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyong tanan, we welcome you very warmly. O kaninyong mga bag-o pa, ako kamong awhagon o agdahon nga pag baton lang o bukas nga pangunahuna aron ang Espiritu Santo makatudlo kanimo sa kamatuoran. Okay? Just have an open mind. Now atong hinumdom sa atong mga subscribers, atong mga higala, mga igsoon, nga kining atong Bible study through the YouTube. This is done every day. Every day, wakat kita isipyat ni rain or shine, kay nagasunod lang kita sa mando sa Dios nga patubuon ng atong kalag, pinagi sa grasya o kay balok ang Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang proseso. In fact, mao kini ang protokol sa Dios nga atong sundon nga magatuon tas pulong sa Dios adlaw-adlaw. Pareho kini sa mag-exercise o pag-develop sa atong muscle. You start carrying a barbell pananglitan with maybe 10 pounds weight, then 20 weight kabugaton, then 30, then 40, then 50 weight ang kabugaton until mamuskulado ka na. That's compared to a believer who grows spiritually, ngadto spiritual maturity. Kaya kini kong spiritual maturity nga stage, this is the capacity stage. Meaning, ato na makabot ang katakos sa pagkinabuhi. We know how to handle problems and unsa pang mga suliran, mga gumunhap sa kinabuhi. In fact, isang kapan kita sa Dios sa iyang mga paagi. Unsaon nato pag atubang sa bisag unsang mga alantuson o unsang mga pagsuway sa kinabuhi. So, kining capacity stage nga atong makabot-on niya sa atong pagpadayon, persistent nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kining capacity stage, this is compared to anybody nga himsog, ligon ang lawas, kusgan, lantip ang iyang pangunahuna, ang panghisip, all of this. Sumaw na nga adlaw-adlaw ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. So, ayon lang katinga nga nung adlaw-adlaw yun, sama sa atong pagpakaon sa atong lawas, adlaw-adlaw man. Ano mo himsog, mo ligo ni atong lawas. Now, mas labaw pa man ang atong kalag. Labaw pa. Ug ang kalag, ana siya kanunon. Ang kalanon sa kalag, mao ang pulong sa Dios. Sa may gisulti sa Mateo 4:4 o Deuteronomio 2:8. Nagkanayon kini. Nga ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili
pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa ba sa Dios. Namo ni adlaw-adlaw kitang nagtuon sa pulong sa Dios kay sa atong pag cut-on anamanam then manamanam sa pagkaligon ng atong kalag. Kasabot ka ba? Now, so, di ba niya, gawas nga ang ni spiritual maturity, capacity stage, this is the area of spiritual adulthood. Nga sa Grigong pulong eusebia, which is godliness, o kini mao ang this is the stage nga diin ikaw, ingon nga magtutuo, makasinati ka na sa imong pagkasuod, your closeness and intimate relationship and rapport with God. So the above stage, kining spiritual maturity, is the most fantastic, fabulous, and unique kind of life. But that area of spiritual adulthood, makabot lamang pinagi sa tawag nato o GAP, GAP, Grace Apparatus for Perception. So, kaya ito gigamit mga terminologies pagpa-tinaw kanimo. Dili kay naghimo itong mga pulong din nga mga makita o di na ito makita sa Biblia, no. We're just making these innovative terminologies just to make things clear sa mga prinsipyo, mga kamatuoran di pulong sa Dios. So I hope nasabtan nimo kana. So kining GAP god nagalakip kini sa GAP means Grace Apparatus for Perception, atong mga galamiton samtang kita nagtuon sa pulong sa Dios na ay atong textbook nga maong Biblia, na ay pastor teacher nga magatudlo sa pulong sa Dios, na ay mga magtutuo ang kongregasyon nga who assimilate the Word of God from the pastor teacher's teaching. But you know, the real mentor, the teacher of truth, is God the Holy Spirit. So ana siya appeal nining GAP, Grace Apparatus for Perception. Then there is a policy that we have to follow, like rebound, confession kana, and then ang atong pagpunting pagtutok sa gitudlo sa mensahe. So it's the message that is the issue, not the messenger. Rebound, concentration, etc., etc. All of this above, ng atong isgutan, is the protocol, the ground rules for church-age believers. Sa tuyo, to edify the body of Christ. So, di man ikatong isulti sa Titos 3:5, sa kining maong bersikulo, understand this verse very well. Nag-ingon kini, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. So, Ephesians 5:26 also says that He might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Now, there's a John 15:3 also. It says, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Niya pangutanan ako nimo. Unsa may nagadasig sa mga magtutuo sa pagsibog ng tusunahan sa ilang espiritual ng kinabuhi? Unsa man? Do you know? What motivates believers to move on in his spiritual life? Ang hustong tubag ni mo kini. Paminaw. It is God's guarantee. Mao ni naga-motivate, nagadasig sa mga magtutuo sa pagsibog sunahan sa ilang espiritual ng kinabuhi. Ang garantiya sa Dios sa matag magtutuo nga mao ang
dayo na nga panulundon, eternal inheritance. O sa doctrinal term for this is the escrow blessings in eternity. Now, eternal inheritance, of course, ang atong panulundon, hisgutan ka na diya sa 1 Pedro 1:4. But atong gigamitan kini og doctrinal term which is escrow blessings in eternity, in the eternal state. Kini alang sa magtutuo nga nakatuman sa protokol nga plano sa Dios sa iyang kinabuhi, samtang dinhi pa siya sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is phase 2 life, ang iyang pagka-believer in time. Hence sa iyang puyo diya sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, which we call operational divine dynasphere, he can fulfill the protocol plan of God for his life. So he becomes a winner believer. Magtutuo siya nga mananaog. Samtang dinhi siya sa phase 2 life, he consistently, persistently, diligently, and regularly residing. He was residing in the operational divine sphere nga diyan siya nakatuman sa protocol nga plano sa Dios, and he kept on keeping on producing divine good works nga gitandi ka na sa Korinto og kanang pilak, bulawan og mahalon nga mga bato. Now, by the way, timan ni kining atong uluhan nagapadayon ha. Ang uluhan ng atong pagtuon mo ang the dynamics of the spiritual life. Life beyond Gnosis. So, ato ipadayon kining atong pagtuon niini, diin kita mohunong kagahapon ato ipadayon. Okay? Now, are you ready? Okay. Salvation is a gift. Gasa. Kinsang gasa, iha sa Dios. Gasa ngadto sa matag tao. Matag sakop sa kaliwatan sa tao. Salvation is a gift that comes to us through Christ. He came to earth to die on the cross and pay the penalty for our sins. Now, unsa may atong responsibilidad? Kung bahin ganinini. Our responsibility is to trust in the Lord Jesus Christ. So, ang mando sa pulong sa Dios mo nga atong dawaton si Ginoong Jesucristo ingon nga atong manduluwas right at this instant. Kung ikaw nagdungog nini nga dili ka pa magtutuo, do it. Receive Him. Of course, it's through your volition. Kaya naman kay free will nga gihatag sa Dios kanimo, ipagamit man na sa Dios kanimo, gamitan na pinagis himo sa labing menudan o desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Sa dihang imong buhaton kana, then you will have taken the first and most important step sa imong pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Karon kay mi tikang ka naman you have just stepped into the protocol plan of God nga ato kining gihulagway nga great adventure. Mao na atong pagulagway niini. The protocol plan of God is the best and the highest. Did you know that? Kinahanglan masayran na nato early in life. The best and the highest ang plano sa Dios. It runs every person's life. O gani, no one can escape from it. Wala. Why maka-eskapo? Now, ang kinaiya sa plano sa Dios mo kini. It is a problem identifier. Makaila sa suliran. It is a problem anticipator. Makauna. See? Anticipate.
a problem and preventor, makapugong sa suliran, and a problem solver, makasulbad sa suliran. So therefore, ang tuning gihimuan keyword ingon ta kanang nga dali ka makahinumdum niini. The keyword is IAPS, IAPS, and so on. It is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. So I hope di na nimo makalimtan ka ng maong keyword. Okay, dugang pagyud ni. Ang protokol nga plano sa Dios giulagway kini sa ingon. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Unsa may makapahusto o tinuod o right. Only a right thing done in a right way is right. That's the description of the plan of God. See? So I repeat, the protocol plan of God revolves every individual person's life, both believers and unbelievers. Why pili? In other words, ang plano sa Diyos runs every person's life. Walay bisakin sa. Listen, no one can escape from it. Wala. If one wants to, then he has to get out of this planet that God has made and let him make his own planet, which is impossible for him to do. Kasabot ka? Therefore, ang dili magtutuo, may kagawasan sa pagtuo o sa pagsalikway kang Kristo ingon nga Diyos o manluluwas. Just as a believer is also free to believe or to reject the Word of God. Sabtagi na. Mao kini hinungdan nga no, nga ang Diyos mipili sa pagtuo. He chose faith as the only kind of human perception that can appropriate salvation ug dili katong empiricism nor rationalism. Okay, for all you know, kini kong tulo, mao kini ang paagi that the three kinds of human perception. Paagi ba nga ikaw makasabot? Masabten na mo pinagi sa empiricism by the five senses of man, and then rationalism ang imong pagpangatarungan. O ganyan katulo, mong pagtuo. Huwag mo kini ang ipili sa Diyos. Ang pagtuo kaya huwag mang kini merito. As we know it is a non-meritorious human perception. Now, both empiricism and rationalism are meritorious. You see? Ang pagtuo, why merito? Tungod kay, like the process of eating, any normal individual has the ability to appropriate solids and liquids. Kaya abin mo, ang pagtuo, kinahanglag na siya tumong. Nini mo pagtuo. Sanglit ang pagtumong sa maong pagtuo is what really counts. Sabot? Now, kung bahin na sa kaluwasan, ang tumong sa imo pagtuo mo sa Ginoong Jesucristo. Kung bahin na sa espirituhanong pagtubo, the object of faith is unsa? What do you think? It's the Word of God. Pulong sa Diyos kina nga itong itunan. Daw. That is why when it comes to the spirituality of a believer, ang Biblia o ang Biblia lang yun, mao'y tumong sa atong pagtuo. Okay? Una sa tanan, ang mayong balita sa kaluwasan, anha lamang nato makatuni, masabti, gikan sa Biblia. Dihara yun. That's the source, the only source of the gospel. Ang Biblia, mao kini ang itawag og balaang kasulatan
It is the canon of Scriptures. The canon of Scriptures is a rule, a standard, a measuring rod, which is God's perfect measurement. Hingpit, nga sukod sa Dios. Kaya ang pulong gud nga canon, C-A-N-O-N, is taken from the Greek word canon, K-A-N-O-N. Ang pasabot nining canon, perfect measurement. Now, ang pulong sa Diyos mo ay anay na masud sa Biblia. It's the content of the Bible. The Bible is the only source of learning who and what God is and who and what we are. O Deuteronomio 8:3 o Mateo 4:4, ako naman nagikutlo kaniya, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Gawas pa, ang pulong sa Diyos is the only source of knowing salvation. You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 8:32. It is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119, verse 105. It is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. See, kanang sagad na itong bat-bat sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos. Na si Brohanon 4:12. Gawas pa, ang pulong sa Diyos may huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16 o Pilipos 2:5. Gawas pa, ang pulong sa Diyos may sulat sa gugma sa Diyos ngadto sa tao. It is God's love letter to man. It is the source of real happiness. Plus H. Plus H kay iyaman sa Diyos. Ang minus H ihas tao. Gawas pa, it is where we find God's perfect assurance. John 14:2-3 ang sige sulti. He prepares a place, a home for us believers in heaven. Gawas pa, ang pulong sa Diyos, mao kini ang divine viewpoint. Ug ang magtotoo gimanduan to have divine viewpoint or divine viewpoint in his life. 2 Corinthians 20:4-5. Ang pulong sa Diyos maura ang bugtong butang nga mada sa magtotoo sa iyang pag-adto na sa langit. The only thing a believer can bring to heaven when he goes there. Nahinumdumang ko sa wapakuma himong magtotoo before I became a believer. Mao gini sagad pangutana, unsa may madana to inigbiya na to ning kalibutan, unsa may madana to sa langit, o asa man tang destino na to, langit ba o impyerno ba, unsa may itong mada, ana, only the Word of God. The only thing believers can bring to heaven when we go there is the Word of God. Kini nga itong itunan, adlaw-adlaw. Gawas pa, ang pulong sa Diyos naghatag sa magtotoo niya ng katakos, gahom sa pag-alinggat, meaning discerning power and perspicacity in distinguishing false from truth. Gawas pa, ang pulong sa Diyos is the thesaurus. Ang sabot sa thesaurus, information on everything and anything nga gikinahanglan sa tao nga may bawaan niya. Gawas pa, ang pulong sa Diyos naghatag og kasayuran kanato all about God, who and what He is. Bahin siyang plano sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, and how to be able to have a true relationship with Him. How to become a winner in life. Buot ka bang mayong mananawag sa kinabuhi? Then, tuni ang pulong sa Diyos. O gawas pa, ang pulong sa Diyos contains God's inerrant, infallible word. Dili masayo. Dili mo kunhod.
dili mo sobra, walay pagkasayop. Gawas pa, the Word of God is no respecter of person, no respecter of age, and does not return to him empty or void without accomplishing what God desires. Isaiah 55:11. As one Bible scholar said, paminaw, the Bible is our one sure guide in an unsure world. Tinood. Nabiyas pagkatinood niya na. O gani, another Bible scholar also declared, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Tinood po nga ang usa ka magtotoo nga bag-o pang naluwas should continue to go on in his Christian walk because he is now a believer in time within the age of the church. Kaya ang katuigan God sa simbahan, gipahimutang gi-establisar kini sa Dios mismo, human sa Pentecostes. So ikaw ug ako karon sakop na sud ni ining maong katuigan sa simbahan. In fact, ang matag magtotoo simbahan. Ikaw ang nagdungog, nagpaminaw karon. If you are a believer in Christ, ikaw simbahan. Ang simbahan dili kay kanang building mo makita diha nga. Hingon nila House of God. Dili ng building. Ikaw mismo nga magtotoo. You are the church. So every person born into the family of God by believing in the Lord Jesus Christ as Savior automatically becomes a church. Samtag na. Kaya ang pulong church sa Griego is ekklesia. Ekklesia nga nagkahulugan o called out ones, ang mga tinawag or set apart, pinaglain nga mga hugpongs, mga katawhan nga gilukat sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo, redeemed by the precious blood of Christ. Church is otherwise called the body of Christ, also called Christians or believers. Now, kining katuigan sa simbahan is at the same time gitawag og age of apostasy. Now, it is otherwise called age of apostasy tungod kay katuigan kini nga sagad sa mga bagang duot sa katawhan negatibo ngadto sa Dios ug sa iyang pulong. Most people nowadays are negative towards God and the Word of God. Most people of the age in which we live nagkalayo, nagbiya na gikan sa kamatuoran. And that is where we get the Greek word apostasia, which is a combination of two words, apo, which means apart from, and stasia, meaning to stand. Therefore, kung tapuon na nimo kana, most people nowadays are said to be standing apart from the truth. Sabot? However, kining maong katuigan simbahan, gitawag usab kini og katuigan sa angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga kahigayunan, age of equal privileges and equal opportunities. The privileges and opportunities that are available in this current age are overwhelming due to the fact nga ang Diyos mismo nagatanyag sa tremendous assets that every believer can acquire pinagi sa Diyos nun nga sistema nga gitawag og gap, grace apparatus for perception. Hence, ang matag tao nga natao pag-usab, every born again person ni ining katuigan
is rightfully addressed as a believer in time. As a believer in time, siya is a potential winner in life as he avails of God's fantastic divine system. Divine system sa mga assets tagana sa Dios kanatong mga magtotoo, sama sa kumplito na nga balaang kasulatan ang Biblia, ang labang makagagahom sa Dios nga Espiritu Santo, ang plano sa Dios alang sa simbahan, ang tukma nga pastor magtutudlo, ang privacy, ang privacy sa Visayan sa tinagong panimuyo. Okay, I don't know if mudawat ka ba nila ng Visayan. The privacy is panimuyo. Okay? Tinagong panimuyo, the privacy of the priesthood. You see, you are a priest as a believer. And then, ang logistical grace support. Itagan ta sa Diyos tanan, pagkaon, bisti, panimalay, atong balay, atong trabaho, negosyo, guman pa. This is part of the logistical grace support. Unsa may tuyo, aron nga kita makatuon sa pulong sa Diyos, makatubo sa grasya kay balok ang Ginoo Kristo. That's logistical grace support. O ang ikapito, ang espirituano natong kagawasan, sulod diha sa operational divine danosphere. Nawato ni ipadayon ugma. Di nilang una kita kutob pagkakaroon o ayaw sipyat sa pagsunod sa atong paghisgot pagtuon niini aron imog yung matuhog o imong katunan ang tanan na unod nining atong pagtutok, nining atong uluhan. The dynamics of the spiritual life beyond Gnosis. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong gipahimuslan. Grasya nga mong paggamit, paggamit sa imong mga pulong sa among kinabuhi. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Dili kami padayon sa pagsibog sunahan kung wala ang paglihok sa Espiritu Santo. Musa nag-aagad lamang kami sa ministry of God, the Holy Spirit, sa iyang ministry sa pagtudlo kanamo sa kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.